ang sagad na tunganlan o mga way buot kana gyung mga bata. Pero kanang pagkaway buot sa mga bata natural na tungod sa gitawag nato pa og developmental process sa ilang consciousness o sa ilang capacity nga mo reason out mo nakasagaran mga city anyos mao na nay atong gitawag og age of reason nga murag duna na sila'y kabuot kamaunang mo desisyon buhaton ba ni karon mao ba ni ang buhaton ana. Pero si Jesus iyang giingnan ang mga tao sa iyang panahon apil na ang mga leader sa simbahan nga mga bata nga way buot murag mga bata sa merkado ba nga nagkaguliyang lang ang usa ka pundok dunay buhaton di sad mosunod ang pikas kay lain sa tong ila mao bitan ang mga bata og ato na nang pasagdan pagkagubuta gyud kay lain na sila himuon isigla na sila kuan himo sa ilang gusto. Pero ang gusto ni Jesus kitang mga dagko na alingi ako no nang imong tupad ing nausa ing na kay kabuot pangutan asa ko no ing na kay kabuot sakto na kas kabuot usahay lagi wala lagi tay buot lagi. Ang gitawag di ay ni Kristo nga maayog kabuot kana di ay mga tao nga sama niya kana bang kamao natang muhuna-huna sa atong isig katao kanang kamao natang mopahiuyon sa buhat nga makaayo sa atong isig katao kana bang maayo para sa katilingban nga makahatag og kahiusa, hustisya, kaangayan sa katilingban. Mabda nang ako ganang balik-balikon nga kanang mangural sa ilang agianan, mangural sa agianan sa silingan. Wa ginay buot. Di ba? Napagani ato dinhi kanang national highway ha, parkingan pagyod. Unya di pagyud iirog ang balay niya man dinhi sa ato kitaan man nako dagan kang adto padong sa norte naa kadhe makitaan nga naagi balay nga wa gyud guba gihimuan pagyud tindahan nya giparkingan pagyud nga naa gyud sa tumoy sa national tumoy sa Taytayan sa National Road. Ako kada nako agi diha lugar maka-question jud ko nga unsa kay gibuhat ani niya nganong iya manggid ning gibutang ang iyang balay wa manggid giirog bisag mga kuan ragon mga 1 meter man siguro na ang encroachment ana nga maputol ang daan ba National Road igana tumoy sa Taytayan muliko og jutay nya padayon nya kaning giliko og jutay mo ni ang iyang tindahan nya sumpay ang balay kita mo ana kanana di ada kung ato padong sa norte di lang ko muhingaan sa lugar kana ba o di gid siya sensitive nga di baka mga bangga dinhi no ang mga motorista nya nindot baka tan-awon ang among national highway nga ning encroach ang akong balay sa national highway nya musumpay na sa dako dito sa unahan kay wa gid siya buot kay di man makigsinabot sa katilingban mawad-an tas buot mo na ingos Kristo ang mga tao na ining panahon na murag mga bata nga nagyampungad sa merkado nga kaguliyang lang bisag unsa lay gibuhat apil na sa dani ang akong sigihag balik-balik kana mga tindahan nga anha gyud kilid sa karsada nya di gyud kairog og jutay ba nya ang mga mamalit anha na sa karsada hangtod mabanggaan na lang sa mga motorista niya ang basolon ra ba ang motorista labi nagbata ang mopalit igo magpalit dagan dayon inigdagan igo dayos motor igo dayos bisikleta ang kulatahon ang kadto pag yung nakabangga nga buangon gihimo nimong hazard ang imong tindahan
nganong naa man na diha ika panginabuhi man ni pader, panginabuhi lagi, pero wa ba na mamiligro ang kinabuhi sa imong silingan tungod anang imong panginabuhi. Di ta sensitiba sa katilingban. Apil na sa dani kanang mo parking sa mga barangay road, provincial road, national highway, parkingan. Sige, makaayo na nimo kay wa man kay parkingan, nya naman kay sakyanan. Wa sa kay buot. Nganong nipalit man kag sakyanan, nga wa man kay parkingan? Pagka wa gi buot. Di ba? Mo palit kay kag sakyanan, kinahanglan na kay butanganan nga parkingan. Mo na saktog ka buot. Da. Anong palit-palit sad. Ayaw i-parking anang public road. Nga naman, gibutang na sad nimo sa hazard, ang imong gipalit nga sakyanan nga makaayo nimo, kay secured na kaanag mo, sakay ka na, pero ang imong silingan nga mga motorista, o mga silingan nimong kabataan, na miligro, kay imbis mamidpid sila sa daan mo agi, imo mang giparkingan, ni pataliwa na sila sa daan, nya mga bata man na, mukalit lang dagan, ang nagdasas motor nga nagtinarong intawag dagan ni tabok naman ito sa pikas kay imo namang gi-occupy ang pikas lane. Namiligro ang mga motorista, sila pa'y makabayad, sila pa'y kulatahon usahay sa mga kaliwat aning bata nga ilang na bagiran. Pagka wa gyud ayo, wa gyud buot. Sige, usbaglingi imong kuan, imong tupad ing na wa ka maapil anang gihisgutang pader. Pangutan-a ba? Nawa ka maapil? O naapil manggani ka, matod pas mga tiguang, uy, pagbato nagkabuot, uy, di ba? Mao man binadlungan sa mga tiguang. Ako tiguang naman sa gugo, mao sa tingali ni akong binadlungan. Pagbato nagkabuot, dagko na mo, di na mo mga bata, pagbato nagkabuot. Ano? Ngantos bukin mo, isulti, ambot din sa inyo, liluan mo ba na inyo isulti? Pagbato na mo kabuot, mga dagko na mo, di na mo batang gagmay. Anak man na sila. Matod pa sa kong uyuan, nga nahimo na mong kapitan, kay mo in English man yun siya, nag-away mang iyang mga anak. Ingon siya, stop quarrel. You are already man, you are no longer child. Sinang nga anak. Pasabot, man na ka, tao na mo, di na mo mga batang gagmay. Tuga-tuga yung in English ba? Saan masad nga, nakapitan man. Pero barisgado ka ito mo in English. Puyo patog Hawaii in town. May rest in peace. Sood man kain ako. Kamagwangan nilang papa. Sige nagutog hangyo diri sa amo in taong barangay. So una, makadungog ko niya usahay ba mo ingon. Pulihin na taon ko ninyo. Ano, mga 1960s bito nga rin sa 80s. Ana, siya may nagda dito sa barangay. Pulihin na taon ko ninyo. Ang mga tao sa moingon sa ikaw lang diha noy oy. Kay siya intay mo ihawg manok, mo ihawg baboy, parang na mo bisita mga mayor, mga konsehal ngadto sa barangay, siya mo ihaw, siya pay mo suhol anang mo grader anang nay mainas nga daan ana para malimpyuhan. Wa may kuan sa una. Wa man ang sa tawagan na inyong gihimo karon. Kanang inyong ilogan ba? Sa tanan ira. Ano ba na ira? Kanang honorarium ba? Sige na lang, simang naman ang akong punto, magbatong tagkabuot. Apil na niini ang kanang panag-away. Nganong magdinumtanay mangyud mo nga silingan raman mo. Angay unta ang managsilingan, magsabot-sabot. Muna ikaw nga nagsimba dinhi, ikaw nga nagtuog Ginoo. Kung ang imong silingan buangon, tabangi siyang mahimong buutan. Unsaon man, alagari siya. Unsaon man pag-alagad, higugmaa. Nya ikaduha, kanang alagari ba, kanang tubaga ang iyang mga panginahanglan. Usahay iya nang isulti, usahay imura nang makitaan, pero iya gid nang need. Pananglitan, kanakon sigihag balik-balik nga, kung ang iyang agianan, gamay ra imong padakan.
Nya kay ni gamay man to tungod sa imong koral, gub-on nimo imong koral nya iatras nimo jutay aron makasud ang iyang sakyanan. Oh, di ba? Unsaman okay na dili? Dili. Wa mo ibuot. Mo na siya. Nya ang imong silingan nga naglagot nimo, pagkakita niya nga imong giatras imong koral, gikuha na nimo ang katubang nakaharang sa ilain taong agianan, musugod na nag-ingon, nausab man? Nausab. Ngano maning nausab man ni siya? Ang sunod nilang panidaan, unsay nakapausab? Ilang makita nga nagsige day kag simba dinhi. Nyagwa ka magsigig simba, sige day kag paminaw ani akong wali. Ilang mabati ba, magsige din na siya paminaw day swali padersiano. Yak padersiano, magsige mo naghisgot ana mga koral, ana. Nya nituman siya, doon na gid ay pagkausab ang tao, no? Sila sa musugod sa to sila paminaw, minaw sa sila swali, nya maingon dayon ta dinhi nga higugma agi na imong silingan. Oy, nakita man sad nila nga ang imong agianan kuan kay ba kanang lapukon kayo, nahibuong lang sad ka nga na may gapada o mga sinakong simento, gipa simento naman ang katong lapukon nimong agianan. Minka kinsa may gasimento ani sa kanang silingan nimo diha sluyo, nagtampo-tampo in taon para manindot ang imong agianan. Tsala no, ana sa oy di pa niigo namong ibayad nimo oy kay imo na gid ming gitagaag agianan diri, kadako ani imong tabang. Ana ba? Nindot dili. Kanindot. Mao na kining mga martir sama aning taga Korea, ang ilang gibuhat aron makakita ang taga Korea, labi na gid ang South Korea, makakita nga naay Ginoo, nagpakamatay sila para sa pagtuo. Ilang gi-offer ang ilang kinabuhi ug sugod ato milambo dayon ang simbahan sa Korea. Mo nang usa sa mga lig-on kayong kuan Kristiyano na sa South Korea. Kuan kay sila kanang disiplinado kayo. Tungod aning mga tao nga nagpakamatay para sa pagtuo nato. Ug mausad na ang nindot nga gibuhat aning ato mga igsoon nga namalit og slots. Oh, kamong namalit. Congratulations. Nagpakita mo kabuot nga Kristohanon. Kada bang dili ta maghinanaw sa panginahanglan sa simbahan. Kani bitatong gitawag karon og synodality. Magsinod og synodality man tingayron ang Roma karong tuiga. Mao ni siya ang pagpakita nga kita nakighiusa nga ang imong problema akong problema, ang imong katawa akong katawa, ang imong kasakit akong kasakit. Muambit ko sa imong kasakit kay gipaambit sad nimo ang imong kalipay nga rin ako. So, salamat kaayo. Salamat kaayo ni paambit sa inyong kalipay, sa inyong grasya nganhi sa simbahan. So ang atong halin sa atong holy pads nga atong ipaambit sa mga 3,000 ka mga pari nga motambong unya sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, ang atong gipakita nga gugma nila pinaaging pagpamalit aning holy pads or holiness, peace and divine salvation nga slots. As of yesterday, niabot ng atong halin og 30,094 slots. Pagpat. Very nice gyud. Gahapon dito nagkuan mami, nag-recollection man mi, monthly recollection mga pare. Nya gahisgot na mi aning atong sugbuswak. Nya lalis-lalis ginagmay. Nya punan pa na karong November pohon, mao na gitoy gitawag og General Pastoral Assembly namong mga pari para aning atong sugbuswak sa Archdiocese nga mahimo na tang 3 ka usa ka Archdiocese og 2 ka additional dioceses. Ang gikinahanglan ra gyud sigon pas mga speakers sila Monsignor Cerdo og si
Bisyak Abit Oy. Ang ila yung gi-emphasize, kanabang andam tang mo sakripisyo para sa kaayuhan sa tanan. Ang pagbunga sa atong kinabuhi, ang pagbuswak sa atong kinabuhi, nang inahanglan o pagpakamatay para sa uban. Nga kining atong holy pads, dili man kamo mao'y mag-retreat. Ang mga pari man nga 3,000 kabuok kaming mga pari. Mga 3,000 may kabuok all throughout the Philippines. Nya kamong ni apil ani aron ma-raise ning gikinahanglan nga financial requirement para madayon ning maong retreat. Mura mugdag pasakit sa inyong kaugalingon para madayon ang very holy activities atong simbahan for this year, kaning National Retreat for Priests. Ngutanang ubang pare, bay, ikaw maoy nag-raise anang para sa atong National Retreat for Priests. Nako dili ako ang akong mga parishioner nga territorial o online. Isa nga nung ikaw may nag-raise ana, nako wa man mo raise. Nako mag-raise sa doon ta mo, ako naman yung gisigig announce. Kamo sa doon ta diyang uban, mag-raise mo inasan na inyong parishioners pamalit mo holy pads ngadtong padersiano. Kay ato ning tabangan kay para nis mga pari, dili ni para lang sa usa ka pari. 3,000 ka pari ang atong tabangan. Isa nga nung dako man na kayo. Nako, nibati man ang atong archdiocese nga honor nga anhi dinhi kitay host. Mao na ang registration sa mga pari nga moapil, igo rang mo cover sa pagkaon o sa kit kanang ihatag panahon sa kanang retreat. Pero the other expenses dili makaya. Atong tabangag shoulder, nibati ta ba? Bukat sa naspari, oy, sige baya mig barok diri nya usahay wa kayo'y kolekta minus ra nya. Ato pag yung anang pasalamat sa natos, kamo ba pasalamat sa munamo tingali ay no. Mo na tabangan ta mo nga makapasalamat mo nang baligya ta ni 100 ra ni siya 100 per slot nya ning sa pila na may imong halin karon ako hapit na mating ito mo 30 at sakto gid ay 30,000 na so naa na lay 69,906 nako layo-layo pa gyud siya ana ay Ginoo bay makuan ra na salamat kaayo sa imong mga parishioners ha nako nya hangyo sad mo sa inyo mga parishioners diha tabang-tabangan nato bag hangyo ba ako ra man sad sige diri buwa-buwa akong ba aning kuan aning holy pads may sa tantag naalay mga kanisang 3,000 ka mga pare kaning 3,000 ka pare nga mo tambong sa aning maong retreat og musulti sa ni sila ilang mga parishioners nga pamalit mo aning holy pads nga gibaligya ang padersiano kay ma-raise ning 10 million nga kuwang kay 18 million man ang atong kuan ang atong whole budget 18 million aning whole affair unya ang registration sa mga pare 2,500 so mo cover na siya og 7.5 million so ang 18 million minusan og 7.5 or 7,500,000 na nalay 10,500,000 nya ang laiko ang kaning atong commission on the laity mo hatag pod sila mga 500,000 na kompleto na nga 8 million na ay 10 million na atong tabangan ay ana ra gunagod dako na jud kaayo na nato ang 100 pesos di ba nya og ang tanang mga parokyano dinhi sa Archdiocese sa Sugbo nya kay whole Philippines man kita lang tanang mga Cebuano speaking nga mga Katoliko dinhi sa Pilipinas Cebuano speaking lang manghatag tag 100 para niining maong activity sa atong mga pari nga nagrepresentar sa lain-laing archdioceses o dioceses whole Philippines hatag tag 100 kaning 69,906 katag 100 ugma wa na ni oy di ba kung magpakabana lang kita ba pila ra man ginang 100 nya sobra man ta
80 million ka mga Katoliko. Ang Cebuano ani, duol-duol tingaling mga 30 million sa tibuok Pilipinas. Ug manghatag nagtag 100. Bisag katunga lang ana. Punga-punga tagdawat oy. Pero usahay matud pa ni Hesus muragid mo mga bata sa merkado nga di ay nag-ingon diri pamalit mog slot para aning atong holy pads. Ala ka diha. Di ami amo diri. Ala ka diha. Ana ba? Pero dili mo apil ani, no? Age, ingna imong tupad ingna, di ta mo apil ana, magpakabana ta. Di ba? Onya napagitay challenge ani, kanang 30 slot challenge nga 3,000. Salamat na say nagpakabana. Na natay nadawat nga 86 ka 30 slot challenge. So pakpaka na to ang nagpakabana ani. Kanindot ana. Mo na ingong Kristo pagpakabana lagi mo. Unsay gi awhag sa Ginoo. Nya kanisang atong investment slot na atong gibaligya nga tag 500,000 per slot para ipalit na to anang yuta diha sa kilid ug atong ituko diha ang atong kulumbari nga mao nyay dako gid nato nga fundraising project ang DSAP, no, ang ato Divine Solution and Prosperity. Nanay mga ni pledge nga muhatag pero subject pa ni sa pag-finalize sa atong investment contract agreement. Nanay ning pledge nga mga 11 ka slots na. Di ba? Pakpak. Hangyo ko ani nga kung pwede September 30 lang takotob mo offer aning atong investment slot kay haron ma-process nato by month of October makabayad na ta posible anang yuta. So pagpa-reserve na mo karong kutob rata September 30. Unsa may atong buhaton ani nay nangutana ingon siya Father explain ni rako dako man kay nang imong interest rate nga gihatag 25%. So kanang 70 million kay 140 man ni ka slots nga tag 500,000 kanang 70 million mo earn nag-interest per year og 17.5 million. Asa man tag ibayad ana? Ingon siya. Nako kung inyo na ning ma-secure na nato ning mga 70 million more or less ato nang mabayaran ng yuta tuko dayon ta sa atong kulumbari nya naatay pre-selling period. Ang kulumbari naa na siya mga 14,800 ka mga kanang units kanang mga lungag-lungag ba ato nang ibaligya at an average price of 50,000 ang iya anang imong ownership sa use anak mga 50,000 pesos. 14,800 times 15,000 pesos moabot na siya 740 million more or less, no? Ang atong cost diha da sa mga interest ibutang talag 87 million. Ay butang tanalag 100 million. Unya ang cost sa pag-construct ana moabot sa mga siguro na as mga 180. Ngin ana siguro 100, ay butang talag 200 million o 300 na. So ang 740 million kuha ag 300 na ay 400 million na sobra. Mao na to'y atong i-apply sa atong mga projects dinhi sa simbahan o sa Archdiocese. Labi na gyud ang pagpabarog anang atong dako kayong imahen o rebulto sa Divine Mercy diha sa Garing Konsolasyon. Nakaroon nagsugod na ang gadaan na ang atong foundation sa Divine of Mercy sa tibuok Cebu. Kaya na naman gitay Cebu Divine Mercy Foundation. Kani siyang mga projeka matubag ni sa kulumbari. Dako na tong kalipay kung mo apil mo sa atong investment kaning slot nga naman fundraising ang resulta ani dili ni negosyo sa atong part
Pero kamo mo invest, mahimo ning negosyo kay ato mangbutangan og interest. Sagdi lang kay ato pa nang gi-finalize ang contract ni ini. Pero dili ni negosyo sa part sa simbahan, fundraising. Pero isip kalipay sa simbahan nga kamo mo apil og mo suporta ni ini, tagaan sad mo og inyong kalipay. Dili lang sa paggamit, kung dili mo earn sad kanang inahanglan man sa tag-earning. Kita ra koy magsabot-sabot isip simbahan. Anang magtinabangay mo ni ang gitawag ni Kristo pagtinabangay. Oh, mo earn kagi kanako, pareha na mo palit ka sa tindahan, lipay siyang mo palit ka, lipay sa kang nakapalit ka pinaagi niya. Oh, pagpalit nimo na siya ginansya, pagkaon sad nimo na kay kalipay. Oh, kanindot ana. Kinahanglan pa gina nato lalisan, kinahanglan pa gina nato sigihag unsa usa diha linibakay, magtinabangay ta. Mo na ingos Kristo, kinahanglan do na gitay maturation sa atong pagtuo. Mausa na kami mga pari, ang sugbuswak dili na kinahanglang lalisan. Normal ka na nga ato yung padaghanon. Gani ang parokya kaning ato dinis Liloan, usa ra man ni ka parokya, karon nahimo nang upat. Nganong ni upat? Ni buswak. Nya sa una dinhi wa tay misa kada adlaw. Karon tulo na kami sa kada adlaw dinhi aning lugar. Sa una adto ra masiyati. Sa una wa payati adto ra sa Liloan. Nabot mamisahan ba kag usa ka tuig dinhi kausa. Panahon ras pista. Pero karon kada adlaw na tungod kay ni buswak. Nya maglalis pag yun. Pastilan. Nya mo na yampo nato kami mga pari, no? Nini nga tong sugbuswak o kitang mga parishioners, hinaot unta nga ang atong tan-aon ang mga pagkahiusa nato. Musakripisyo ko para mahiusa ta. Sakripisyo sad para mahiusa ta. Kining atong holy pads, sakripisyo tag sigig baligya aning holy pads para madayon ang kahiusa sa retreat sa mga 3,000 ka mga pari karong November 7 hangtod sa 9. Pagkanindot ana, magsige pagitag kwenta nganong kita may datugan there is responsibility, dili na maoy isyu. Ang isyu, imo bang ipaambit ang imong kaugalingon sama sa mga martyrs nga gipabaha gyud ang ilang dugo aron pagpaambit sa paglambo sa atong pagtuo. Manindog na ta kadtong mga saktog kabuot.